Bisan unsa pakakabuutan, himuon kag dautan sa mga taong walay batasan. Mga abusado, kinahanglan observant ka sa mga kinaiya sa taong nakapalibot nimo. Pwede imong barkada, amiga, amigo, kadugo, kapamilya, kung usa nila nga batasan kusog manghilabot sa gamit nga dili ilaha, pwede po na himuon diha nimo hilabtan imong gamit nga dili mananghid. Or kusog manglibak sa laing tao, kusog maghisgot sa kinabuhi sa ubang tao. Pwede po na buhaton diha nimo kung ikaw nakatalikod. Pwede dauton pod kag mga istorya nga dili maayo. Naitaw pod kusog mag-uto-uto, ingnon ni puti ka, ni gwapa ka, mga good talks, pero naa di ay plano nga utangan ka. Naitaw pod hilig mo ingon pahuwam akog sapi, kusog manghuwam nga way ilis-ilis, ipaagi rag huwam, pero walay huna-huna nga ibalik. Wala pa kailis sa iyahang gihuwam, muhangyo na pod. Kanang mga klasihang kinaiya nga nakapalibot nimo, mag-amping ka. Pwede po na himuon diha nimo. Kung ikaw mismo nakita nimo nga maayo kaayo, concern sa imuhang atubangan, pero kusog muda sa uban, kinahanglang aware ka ana. Kanang tawana pwede po na buhaton diha nimo. Swerte ka kung naa kay makita diha nga matinud-anon nimo. Usahay dili nato malikayan kung kinsa patong imuhang masaligan, makaingon ka nga imuhang kakampi. Pero sakit kay maoy number 1 nga muunay nimo. Ayaw kalimot pagbutang og boundaries sa imuhang kaugalingon para dili ka abusaran. Bisan unsa pa kakabuutan, himuon kang dautan sa mga taong walay batasan. So amping, God bless you.